Gitutukan karon sa Department of Health Region 9 ug Philippine Red Cross Zamboanga City Chapter ang kakulangon sa supply sa dugo sa riyon. Busad akong tabang ang mga blood donation activities sama sa gihimo sa Zamboanga City agig pagsaulog sa World Blood Donor Day. Ani ang report ni Efren Mamak. Sa padayong pagsaka sa demand sa dugo sa Zamboanga Peninsula, sumala sa Department of Health Region 9, kinahanglang duna sila'y 70 hangtod 80 blood units matag adlaw. Sa talasab sa Philippine Red Cross Zamboanga City Chapter, anasa 35 units kadugo ang kinahanglang maanda matag adlaw sa blood bank o anaa sa target nga kapin 1,000 blood units per month. Apan, usahay, kulangon gayud gumikan sa kataas sa demand sa dugo. Kasi ara increasing niya gayot no el demand for blood. Kumo kana mundi among target should be 1,000 pero maskin 1,000 units kami tan collect in 1 month no hindi pa rin enough. So siguro it should be 2,000 or more. Matud sa DOH-9, dakong tabang ang mga mobile blood donation activity aron mabatukan ang padayong pagsaka sa demand sa dugo. Busa kini si Twinkle Dungka, isog kunong atubangon ang dagom aron makadonar og dugo atol sa bloodletting activity sa DOH-9 dungan sa pagsaulog sa World Blood Donor Day sa Zamboanga City. The first experience was nice and great, kaya one blood can save lives. So ituloy-tuloy natin to. Busag giawag sa DOH ang publiko nga magdonar og dugo aron makatabang sa pagsalba sa kinabuhi, ilabi na sa mga nanginahanglan og blood transfusion, mga bata nga adunay anemia, thalassemia, cancer ug uban pa. Hinikayat natin ang local government unit para mag-engage and mag-promote ng more blood donation activities at the barangay level aside from saving lives. So nangangailangan ng ating mga pasyente ng dugo, so tayo po ay parang bayani rin. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.